Ay! Agay! Naara day ka dira ha? Usa man eh. Usa man nakatinuod ng gipaingon sa mga bata nga nakasweldo ka sa Facebook unya imo ra i-check-check sa ibang inom. Usa pang 6-6? Ma, nangatag na, ma. Agay! Utang bulsa. Agay! Ano tontoon na kag ingon na? Ay, naku niya. Me, ay siya, good me. Ano na po man din eh? Sure kami na pa'y bunga ang bayabas dito. Unsa, wala man kay salig na ko. Dili babasig mapakyas ta. Unsa'y mapakyas. Basta, oy, tala na. Salamat, naabot na yung sweldo sa Facebook. 10,000. Gusto na iplanuan eh ha. Tingkot sa ito din. Ay! Hala, si Papa man na ni O. Kani din eh. Unsa man na siya diha, bay. 2,000 ihatag na ko ni ka-Axel. Alami, nag-ihap og kwarta mi. Kani din eh. Manago kami. Paminaw na ito istorya ni Papa mi. 3,000 pang inom-inom. Tay mi, pang inom-inom daw mi. Mag-inom yung Papa din eh. Tay gusto ni Papang kwarta. 1, 2, 3, 4, 5, 5,000 pang chicks-chicks na yun. Patay! Bakit mo, uy? Saktan tang papaan ni Lumi. Huwag mong papa daw din eh. Chicks daw. Kadungog ko ba? Una, unsa may planuan ni? Tugan na to ka, mama mi. Agay! Unsa man? Ma, si Papa dito, ma. Ngano man? Asa lobi, ma, naay kwarta. Unsay kwarta nga wa man ganito'y kwarta? Hildo daw sa Facebook. Maayo hinuon kay nakasweldo. Maayo gihapon. Chicks daw. Unsay chicks-chicks? Chicks daw, bawya, mag-inom. Pag sure ba? Tinuod ng ingon ni Dini me? O, Ate Axel. Asa man ron? Naa dito sa lubi. Kuyugi ko ninyo be. Bantay lang yun ni Ron. Asa man dapit din eh? Tura. Ay! Naara day ka dira ha? Usa man eh. Usa man nakatinuod ng gipaingon sa mga bata nga nakasweldo ka sa Facebook unya imo ra i-check-check sa ibang inom. Usa pang 6-6? Gawa bang itay kwarta? Ganina ra may kudriya sigig pangitag, diskarte ug usaon pag pangitag kwarta. Ma, nangatag na, ma. Utang bulsa. Andaw. Pakita daw ko sa kwarta. Usa man day ni? Si Ama. Ali, wala ko dire. Ali. Ali, dire. Ali. Ikaw ha, nagtontoon na kag ingon na. Ay, naku niya. Patay, ma. Bunalan daw ko unya. Unsay bunalan? Ali, dire.